Praise God. Chapter 12. Verse 1 to 6. Ito na yung magbasa mga Exo. Isaiah chapter 12, verse 1 to 6. Verse 1, and in that day thou shalt see, O Lord, I will praise thee, though thou wast angry with me, then anger is turned away, and thou comfortest me. Behold, God is my salvation. I will trust and not be afraid. For the Lord Jehovah is my strength and my song. He also is become my salvation. Verse 3, therefore with joy, ang tanan ningon, joy, shall ye draw water out of the wells of salvation. And in that day shall ye say, praise the Lord, call upon His name, declare His doings among the people, make mention that His name is exalted. Sing unto the Lord, for He hath done excellent things. This is known in all the earth. Last, verse 6. Cry out and shout, thou inhabitant of Zion, for great is the Holy One of Israel in the midst of thee. O miadtong adlaw, ikaw magaingon, pagapasalamatan ko ikaw, O Jehova, kay bisan ikaw nasuko kanako, ang imong kasuko gikuha mo, o ako gilipay mo. Ani akaron ang Dios mao ang akong kaluwasan. Ako magsalig o dili mahadlok kay si Jehova. Bisan si Jehova mao ang akong kusog, o akong alawiton, o siya nahimong kaluwasan ko. Busa uban ang kalipay, kamo managtimba og tubig gikan sa mga tabay sa kaluwasan. O miadtong adlaw, kamo magaingon pasalamati si Jehova, sangpita ang iyang ngalan, ipahayag ang iyang mga buhat sa taliwala sa mga katawhan, ipahibalo nga iyang ngalan ginabayaw. Manag-awit kamo kang Jehova, kay siya nakabuhat og mga butang maayo uyabot. Isangyaw kini sa tibuok nga yuta. Suminggit ka og tumuyabaw, ikaw pumuluyo sa Sion, kay dako ang balaan sa Israel sa imong kinataliwatan. Praise God. I would like to preach this morning, praise God, entitled, The Joy of Salvation. Amen. The joy of salvation. Ang kalipay sa kaluwasan. Kisa may nangalipay din mga igsoon nga naluwas. Pwede ba kung ikaw tinuod na malipay nga naluwas? Pwede ba imong iwara-wara imong kamot kung kaya kang Ginoo? Pwede ba managitong ang imong mga ngabil, imong mga baba karon sa pagpasalamat sa Ginoo? Yes, Lord, thank you for saving me, O God. Thank you for saving us, Lord. Hallelujah. We give you all the praise. We give you all the glory. We give you all the honor and thanksgiving. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, God. Praise God, at ino ko itong mga ulo, mag-ampot na mga igsoon, Lord Jesus. We thank you, God, sa pagbasa sa imong mga pulong, sa imong kaliwala. Huwag among ginatuhuan, Ginoo, nga imong pulong gamahanan. Ang imong pulong buhi, Ginoo. Praise God po sa ining mga orasa, among ginalauman, huwag among ginatuhuan, nga ikaw magapanulti, Ginoo, sa among kaliwala, karong pinaagi sa imong mga pulong. Manulti ka sa among tagusa ka kaugalingon karon, Ginoo. Adiin, Lord, tingog sa mga pagdasig, tingog Ginoo-uban ang mga pagpahimangno, tingog uban Ginoo ang kalipay sa matagos ng kasing-kasing. O sa Lord, among ginasalig ginatugan kanimong tanan, bisan pa man Lord sa mga nagatanaw ni mga live stream Ginoo, sa mga kaigsunan to sa gawas, sa among mga followers Ginoo, ato sa ilang mga trabuhan, ato sa mga panimalay,
ikaw magapanalangin sila makasing-kasing ila maigdulungog karon Ginoo nga mahimo sab kining panalangin ang mga pulo nga ilang madungog mabatian karon. Dalaygon ka sa walay katapusan, amo kining ginasalig ginatugyan kanimong tanan sa gamhanang pangalan. In Jesus' name we pray. Ang tanan mingog amen. Thank you Jesus, thank you Lord, hallelujah. O sa dili pa ka mulingkod, ingay ang katapad, relax ka lang, sagot ka ni Lord. Relax ka lang, sagot ka ni Lord. Thank you Jesus. The joy of salvation. Akong gitan-aw mga igsoon ang meaning sa joy sa Hebrew na word. Ang Hebrew word sa joy mga igsoon, it means chara. No? C-H-A-R-A. Chara. Which means the state of being happy. No? Praise God. Muna siya ang meaning sa joy. So, delight. No, in other words, happiness, praise God, o rejoicing. No? Praise God. Ako nang kita ang mga igsoon sa Merriam-Webster Dictionary. Praise God. So the joy of salvation. So dapat atong mahimaluan nga usa ka butang mga igsoon nga nahimutang nagmalipayon. Praise God. Human sa atong pagkahimugso, dili tungod sa mga butang mga igsoon nga nahimo kang praise God nakahuman sa imong pag-eskwela. Dili tungod sa butang mga igsoon nga daghan kag mga analikom o daghan kag napundar o daghan ka na natigom mga bahanti. Praise God, dili ang pinaka malipayon nga butang nga nahitabo sa imong kinabuhi human ka nahimugso. Dili tungod mga igsoon kay aduna kay daghang praise God nadawat nga mga tropi o medalya. Praise God, dili mga igsoon nga nakabaton na kaog maayong trabaho o dili pun mga igsoon nga nakabaton na kaog kanang daghan nga mga praise God sa award. No? Praise God, kung dili praise God ang pinakamanindot nga butangon na itabo sa imong kinabuhi nga nagmalipayon ka human sa imong pagkahimugso sa diha nga imong gidawat ang Ginoo nakabaton kag maayong relasyon sa Ginoo, imong gituhuan ang Ginoo ug labaw sa tanan nakasdawat ka og kasiguraduan sa imong kalag. Amen. Atong pagpakan atong daygon ng Ginoo mga igsoon. Praise God, thank you Jesus. Salvation through faith in Jesus Christ is an experience that brings deliverance. So ang ato kunong kaluwasan nga nadawat gumikan sa atong pagtuo kang Ginoong Kristo usa kuno ni kapisilitian nga naghatag kanato deliverance. No, naghatag kanato kagawasan. Kani adto sa wala pa ta mga igsoon mga lagad sa Ginoo, samtang wala pa nato dawata ang Ginoo mga igsoon, nagkadaiyang mga bisyo o mga butang nga nakapahimong ulipon kanato. Right? Ang uban na ulipon, praise God, sa dili maayong mga buhat. It's like mga bisyo. Ang uban na ulipon mga igsoon sa pagkahimalikas. No? Daghan kanato dili mga igsoon mga gitawag mga hitachi. Himantayon, tabian, sismusa. Nya karon lahi na karon term kay nagkakuan lagi millennial, gitawag na po nila marites. Basta marites na narahig, himantayon, tabian, sismusa. Praise God. So matagusa kanato daghan ta na ulipon ta sa ato ang praise God, dali ta masuko. No, dali ta mapungot. Praise God, nagkadaiyang mga butang nga nahimutang ulipon. Apan salamat mga igsoon sa atong kaluwasan nga nadawat pinagis utong pagtuo kang Ginoong Kristo nga nakasinati ta mga igsoon. Praise God, niining kagawasan. Praise God, sapat kaulipon. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Woo! Praise God. Hallelujah. Jesus. Kani ato mga igsoon
Jesus. Kani atong ipasigar po mga igsoon ng atong mga dili maayong mga pulong. Praise God katong mga pulira ministry inatay kalambre. Proud ka ng atong mga panahon na mga igsoon nga makabalikas ta. Proud ka ng mga igsoon makasulti ng mga dili maayo. Apan salamat sa kagawasan nga gihatag sa Ginoo kanato. Nagawason ta nga musingit, musulti og praise the Lord. Hallelujah. Ang tanan ko musingit og praise the Lord. Pusa kay gawas mo naman ta mga igsoon gumikan sa kalawasan nga atong nadawat ato ning i-practice. Nga datay masuko ta ang atong ilitong mga igsoon praise the Lord na lang. Hallelujah na lang instead of mga bahag mga igsoon. Praise God kay muna yung sa kabutang nga nagmamatuon nga nahigawas ta sa pagkaulikon. Amen? Praise God na tunay ko pagpakan ng Ginoo. Thank you, Jesus. Salvation through faith in Jesus Christ is an experience that brings deliverance, that brings restoration and preservation. Praise God. Kani adto ato mga kinabuhi mga igsoon sama ta sa usa ka butang nga na sa junk shop. Wa na gichapoy na ta, gipadap na ta, wa na tay pulos, wa na tay gamit na igsoon, wa na gipatimbang na ta. Apan salamat sa Ginoo mga igsoon nga di na aduna lay dakong bili. Des ka sa ato mga kinabuhi karon gipurpa ta, gibago ta, gi-restore ta mga igsoon, o labaw sa tanang na-preserve ta. Hello. Praise God, hallelujah. So it is a deliverance from the grip of Satan. Kani adto kung say mando ni taning mga igsoon o say humong ni taning muragi atong buhaton, muragi atong himuon. Sunudan ta mga igsoon og mingos sa taning sige. Adto sa madjungan, adto sa sugalan, adto sa pitsukihan, adto sa imnanan, adto dito napita. Di ta kapaliban mga igsoon kay muratag iro panganay. Si tawag nining ganina. Praise God, kung asa tagalhon musunod na lang ta. Aman salamat sa Ginoo sa kagawasan nga giputol ka mga kadina mga igsoon. Nga karon praise God, hallelujah. Di na siya makahimo praise God pagkalaga nato muli kitagaan ta kagawasan. So it is a deliverance from the grip of Satan and restoration from eternal shame. It is a restoration from eternal shame. Praise God. And the good thing is an U-turn from the pit of hell. Praise God. It is a U-turn. Kani ato mga igsoon nagmarcha ta padulong sa kalaglagan, padulong sa kamatayon. Nagmarcha ta mga igsoon, padulong mga igsoon halay balbong ang ato magkalag adto sa impierno. Apan salamat mga igsoon sa kaluwasan. Praise God that we make a U-turn mga igsoon. Praise God that himutag yuton gumikan sa kaluwasan nga atong gadawa. Atong pagpanggal atong dayon ng Ginoo mga igsoon. Thank you Jesus. Hallelujah. Joy is the natural fruit of salvation. Ang kining kalipay mga igsoon natural na nga bunga sa pagkaluwas. Sa nang ikaw naluwas, yes, dili may tago, dili may dinay mga igsoon nga nahimukan nagmalipayon. Joy is the natural fruit of salvation which must be possessed and experienced. So, walay tao nga naluwas nga nagpagul-aron. Tanan nga mga giluwas sa Dios mga malipayon. But sad to say, there are many Christians nowadays na dili sila malipayon sa ilang pagpangalagat sa Ginoo. Hello? Tingnan ko yung katapat, malipayon mga kabratsis. Ilan pa ng malipayon? Ilan ang malipayon ka ng wise smile nga nito ba nga malipayon? Di na tinuod nga malipayon. Labi na, kining mga naramatay duha ka joy diri.
Sister Joy, Baplor, no? O Sister Joy, Laugan. Praise God, bati kayo paminaw nga imong pangan Joy, nga imuhang pleasing ko niya, kanunay kamukot. No, wala matukma, wala mahaom sa imong pangan. Praise God, kaya daw sa tanan, sa mga mga lagad at Ginoo mga igsoon, usa ni ka natural na fruit. Praise God, hallelujah. Kining, praise God, kalipay, which must be possessed and experienced. It is a full state of heaven. So, murabag, mga butang langit nun, or mga nakasinati nagkaglangit pa samtang napakadali sa kalibutan. Muna nga malipayon ta. Hello! Nato dahil ko ito pagpakan ng Ginoo. Thank you, Jesus. Praise God, pagpaka sa paglipay, paghimaya sa Ginoo. The only person in the world who has the right to be truly happy is the Christian. Hello? Ang tao kuno ibabaw ni kalibutan na kadin adunay tinuod nga kalipay o kinahanglan nga magpalipayon mao ang Kristohanon. But it's strange to say, few of us reflect much joy in our faces or in our lives. Kung muna no say subok walang lumon nga na yung mga Kristohanon nga magulanon. Hello? Nindot kayo mga igsoon nga magkita-kita ta, labi na buwan ito sa simbahan. Tuwata sa itong mga panimalay mga igsoon nga happy kay ta. Amen? Malipayon ta always mga igsoon kay natural fruit ni. Ang joy mga igsoon sa kaluwasan nga itong nadawat sa Ginoo. Praise God, hallelujah. So the Christian witness would be much greater if those of us who know Christ would consistently show that something wonderful has happened to us. Ngunit pinakanindot nga ang Kristohanon mga may mo siyang witness, may mo siyang model, may mo siyang example mga igsoon kung sa atong kaugalingon makita si Kristo diri kanato mga igsoon sa atong mga kinabuhi nga adunay nindot o maayo nga nahitabo sa atong kinabuhi sukat nga nangalagad ta sa Ginoo. O muna pinaka-the best decision mga igsoon nga imong nabuhat or imong nahimo sa diha nga ikaw nangalagad sa Ginoo. Mas nindot pa na nga desisyon mga igsoon sa nakuha nimo nga kurso. Mas nindot pa na nga desisyon mga igsoon sa imong napili nga bana o asawa. Praise God, hallelujah. Kaya nga naman, bisan pag nakapili kag maayong bana, maayong asawa, gwapo nga bana, gwapa nga asawa, pero kung wala mga lagad sa Ginoo, mahimong inyong panimalay impierno gihapon. Bisan pag, praise God, nakabana ka, nakasawa kag pampahan, milyonaryo. Praise God, dato nindot og trabaho, apan kung wala ang mga lagad sa Ginoo, mahimong impierno lang gihapon ang inyong panimalay. Apan sa mga tao, praise God, nga nakapag-og, praise God, bana o asawa nga dunay pakigrelasyon sa Ginoo, ang ilang panimalay, bisan pag payag, bisan pag magtulong mga igsoon, apan tungod ka dunay sila maayong relasyon sa Ginoo, langit na para nila. Atong dahil mo pagpakan ng Ginoo mga igsoon. To that remember, joy is entirely dependent on circumstances which are superficial and transient. Muna sa mga kalibutanon o sa mga tao o mga lagad sa Ginoo, ang kalipay na igsoon nagdepende lang sa mga sirkumstansya. They are happy kung na sila'y bagong uyaw. Nindot ang ilang relasyon. Pero magbuwag na gani. Wala. Praise God, mag-imot tayo. Wala. Praise God, magduol tayo. Wala, magbuwag tayo. Wala. Praise God. Wala ang sa kalibutan. Apan sa mga anak sa Diyos, sa mga taong linuwas mga igsoon, buwagan man ang sa dili. Praise God, dili, mapiktahan mga igsoon. Although adunay kasuanan
ta sa Ginoo. Kay ang ato bang mga sirkumstansa sa kinabuhi, di ni makapapikto kanato mga igsoon sa atong kalipay nga atong nadawat. Kaya ang give you a story mga igsoon, adunay usa ka istorya nga usa ka magtotoo nga nahutdan sila bugas. No, wala sila ilong agon. Pamina mo kay makarelate kinuha ni. Kay usahay nahitayo nga murag wala kita ilong agon. No? Pero kining Kristohanuna, kining magtutuha, bisan pa man nga nakaibaw na sila wala sila ilong agon, wa gyud pa kapapikto kaniya kundi naghari yun ang kalipay sa kasing-kasing. So, ang iyang gibuhat, kaunaw na siya nga, kung mag-uol ko, kung magbalaka ko, nga wala milong agon, walang ihapon. Di mahitabo nga, masudlan na diha ang taro, umusudlan na nagbukas. May pag akong pilion nga magmalipayon ko, kay guto, dugay pagguto mo. Sakto. No? Kay kung mag-ulgul ka, mabalaka ka diha, nga, ngunta inipalik na mo si kagagol, si kagabalaka, panami bugasan, si kagabalaka. Kaya ngunta inipalik na mo sa inyong sudlanan dahil bugasan o sa inyong rice dispenser mapuno na. Murag mo sabot yun kasinaw, murag itilapan sa iring. So ang gibuhat ay Kristohanuna mga igsoon, awa siya magpapikto. Nakatuog sila, naggutom kayo. Way gikaon, pagkabuntag, kanta siya. Ang Diyos nato maayo, ang Diyos nato dako, ang Diyos nato gamhanan, walay pagkausa. Sige siya kanta. Yan nagkanta siya mga igsoon atbang sa ilang silingan. Ay, labay, kada buntag sayo po dito nga, magtatanaw-tanaw siyang garden ba sa palibot. Nga, nakadungog siyang kanta. Nga nahibong ang mga silingan nga. Sayo kayo nagkanta niya, nakapaniit sila nga pagkagabi silang abuhan, wagi hikay, wagi aso. Wagi aso ba nga? Di, ingon ang silingan, murag, resulta niya sa gutong wagi kaon. Kanta kayo sa mga igsoon, ala, Diyos na ito, maayo, balik-balik kanta. Revive siya. Kanta siya sulim siya. Human sa kanang praising song, kanta siya. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning. New every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. So samtang nagkakanta mga igsoon ang maong Kristohanon, grabe niya, revival time ba? Nga na-revive siya, grabe niyang siyagit sa Ginoo, grabe niyang hilap, respesinsa sa Ginoo, grabe niyang sabaw mga igsoon, pais siya nga, murag kawanan niya siya, ipaki, siya gibati, o ang iyang silingan mga igsoon nga nagagsunong kaniya nag-irita. Nagbuang tawhana, nagkabuntag pa sa iyo, ang mga unhuna nga, napay na nga tuog, di pa tanan ng mata. Kung saan ni? Resulta ni Suway kaon. Amo to, panid ang silingan. Pagkaon to, walang hapon, wagay aso nga nakita sa buhan. Way lungag-lungag, way luto-luto. So, sumatotal, nag-fasting. Kawa lagi makaon. Nga lahi ba yung mag-fasting ka, kining mag-fasting ka gumikas problema, o mag-fasting ka na malipayon ka sa sitwasyon, lahi. No? Amo na nga, wala pati ang kagutong ni abot ang kagabhiyon, ipanit-an sa silingan, wala nga po aso. Ikaduhang adlaw, nga to, pag mata sa'yo, buntag na iksong sa'yo ang silingan o mata. Yan yung ipanit-an. Sa'yong mata dito sa pantawan, sige, lingkod-lingkod dito. Agoy, pag mata sa Kristohanon, mata na. Awat ang huyatin, kanta sa ang Diyos na to maayo, ang Diyos na to dako,
Dios alam sige kadagdagan na ito, balik mag-igsoon, walay pagkausap, aribay paghapon. Ayos ka, apag katataon ka na siya. The steadfast love of the Lord never ceases, His mercies never come to an end. Napay pila. Praise God. Oh, feeling kayo magkanta mga murag bagay. Murag bagay. Huwag sila papik, tumas sila bukas. Murag mag, kung na yung magkantag, kanang amateur mga igsoon, action, kin mas labo pang iya. His mercy. Murag ba, lukupot ang microphone ba na? Ikaduhang adlaw to. Ana, ang silingan, wala. Ana. Dito siya na, ana. Amo to. Panidaan yung silingan. Alas 9 binas buntag, wag yun maghaling og kayo natin. Wag yun, panidan. Kasi mag-order ko ng food panda o grab food, wag man sige ko ni nagkatog. Di, imo na ang silingan nga, wag gini bugas ng mga kawana. Wag gini makaon. Kamu ito panidan lang yun. Saro. Nangatog, wag lang hapoy ikaon. Pagka ikatulong ka daw, wag na. May bago na sagsayo ang silingan. Lingkod-lingkod dito siyang pantawan, magsunod ni ilong mo hapon paton. Sus, kay pagmata sa Kristohanon, nang huyatit hapon, ning sugo na mo sa kanta, ang Diyos na to maayo. Nga, sa iyang pagkanta, may sumas, iyan ang ilong ipakuska. Murag wa din siya, may sun ipakuska nagmayo, o mo hinungdan nga nairita, nagibayo ang silingan. Klase ng mga tao, way bugas na siya, magkanta-kanta. Huwag mo kayo problema, huwag mo na mo trabaho, mo mangita doon para ito magkakwarta. So, nairita ang kaugan. Ano yung tawanan mo sa ibahatong? Sus, ni kanta na sana. Pag mag-revival, ni kanta na mo siya. The steadfast love of the Lord. Nga mo na yung magpagay problema, mas now, lipay ka nga nagkanta mga igsoon, nag-action sa microphone. Never cease. Ipulaan ang silingan. Nanawag kaya naman siya ay dagang negosyo, yang itawagan ng sekretary. Tawag siya. Na si Tagpulano diha. So na sir, sa papalitara diha og usa ka bakit nga ganador. Papalita og convict, 50 ka buok, bitlog, 50 ka buok, noodles, 50 ka buok. Papalitik pan. Papalitik karne. Baboy, 10 kilos. Manok, 10 kilos. Kanang maglulia. Ipa-deliver. Sa asa na ito, sir? Ayaw din sa mumbalay. Kini akbang sa mumbalay. Diha ihatod. Nga, mangutana gani o kinsa nagpatod, inangagikan na sawa. Naba? O mangutana kung kinsa nagpatod, inangagikan sawa. Kaya kisabukan mo siya, sige, paminos kantos pag Ginoo. Hamo to. Dito, hatun na mga igsoon, sugo sekretary na ikaw, hatun na. Ito, simpato. Ito na, pakanaog. Tuk-tuk. Mertimit pa siya sa Ayaw. Abli ang buwan, wain tayo kaon. Tulukan na. Na yung mga tao, pastas bukas, abutan mga kulbi, biblog, napay mga karne ng Isus pa iska. Hamo to. Malipayon kay Kristohanon nga nagsunod. Milagro na ni. Amo to ba? Iyang ipangkuha mga igsoon ang katong mga pinastik, Isus silang balay. Igsoon. Hangtod katapusan ang bugas. Iyang giguroy. Nga ipangutan na sa katong nag-deliver nga, Ma'am, kanang di ba ka mangutan na mamukin siya nagtahatod ani? Misya nga, ngunit na. Di na ko mangutan na. Kaya bisan pa ang yawa, kung ang Ginoo na mo order, mutuman ang yawa. See? Even Satan, when God orders, the Satan will obey. Wala nga tuwa tayo bugas. Friends ka padayon sa pagkain sa Ginoo. Padayon sa pagpasalamat sa Ginoo. Ayaw ka problema.
panis, mga taga-Upis Maya. Di lang ni pastor, pasing madayunan ng lumig ka. No? Can you imagine? Praise God. So, usahay, dali na kayo lang maapektahan mga igsoon, pero dili kayo maayo. Amen? Praise God. Hallelujah. So, on the other hand, the Christian's joy comes from a source which cannot be touched by the world. Bisag unsa ba'y kawalan-on, unsa ba'y mga balatian, mga igsoon, unsa ba'y mga problema, unsa dili mayong kahintang sitwasyon, dili ta pwedeng tandukon ini mga igsoon nga mag-uulta problema ta kay ang kalipay mga igsoon nga ato nadawat sa Ginoo sa kaluwasan. Praise God, ini pwedeng mapagtuhan sa dagan sa kalibutan. So when we fail to appropriate or understand the magnitude of that to which we are heirs, we are prone to look at surroundings, conditions, or personal problems and in some measure revert to the world's perspective. So ang kalibutan mga igsoon sa ilang pananaw, silang paningin, praise God, nga magmalipayon lang sila kung ano na sila mga nakapot o naangkon ng mga bagong utang. Nagbase o nagdepende mga igsoon sa dagan o sa sirkumstansya sa ilang kinabuhi. Apan ang mga Kristohano, praise God, halaga dili pwedeng maapektahan o sa may dagan sa kalibutan kay nasayod sila, kay nahibalo sila. Praise God, nga kining mga butang mga igsoon nga atong gibuhat, atong gihimo para sa Ginoo, mora ni butang nga mulungtan. Hello? Praise God, hallelujah. So, hatagan ng istorya mga igsoon nga nasa Biblia nga nagpamatuon nga dili ang mga butang o naangkon nato sa kalibutan mo maghatag na natong tinuod nga kalipay. In the book of Luke chapter 10, verse, if I'm not mistaken, verse 17 to 20. Sa diha nga mga tinunan ni Ginoong Hesukristo mga igsoon, praise God, malipayon nga mibalik nga nagbalita ng Ginoong Hesus. Na Ginoo, gikan kami dito, nang hingilin kaming mga yawa, among gigamit, among pangalan. Praise God. Nang gula sila. No, among gipalayas, mga demon possessed, ang mga masakiton, among giampuan, nangaayo sila. Malipayon kay sila nga nagbalita mga igsoon kang Ginoong Hesus. Apan unsa gitubag ni Ginoong Hesus? Ayaw kamo pagkalipay nga sa daghang mga demonyo na minaw kaninyo. Ayaw kamo kalipay sa daghang mga balatian inyong ipang-ayo. Kundi pagkalipay hinuon kamo na ang inyong mga ngalan na isulat sa libro sa kinabuhi. O kung hinungdan, dahil balubong may isulod sa kinsa karong mga tawhan nga sikat, mga tao nga inila. Praise God, sa kung sa panila kay ilang mga isulod, mahimong wala din sila makabaton o tinuod nga kalipay. Kaya ang tinuod nga kalipay wala diha mga igsoon, mahimong kang well known, mahimong kang famous mga igsoon, mahimong kang sikat mga igsoon, dili na. Praise God, kay unsa may giingon ni Ginoong Hesus, ang tinuod nga kalipay mga igsoon sa diha nga ang atong mga ngalan na isulat sa libro sa kinabuhi. Ato pagpakan atong naigon ng Ginoo mga igsoon. Praise God, hallelujah. Kung muna nga sa ato sa kaugalingon o sa atong kinabuhi, huwag kita ngayon ngay kapanghambog. Dili pwede mga igsoon nga atong kapanghambog, ang atong mga napundar, ang atong mga nakapot, mga igsoon, ang atong mga, praise God, hallelujah, na liko mga bahandi o negosyo na. Dili. Praise God, kung sa gingon sa Jeremiah chapter 9, verse 23 and 24. Tanawan ninyo mga igsoon. Jeremiah chapter 9 verse 23 and 24. Nag-ingon diha, nag-ingon ang Ginoo, dili angay ipasigarbo sa maalam ang iyang kaalam. Bisag unsa na ka, praise God, maalamon sa tao mga igsoon. Praise God, bisag unsa na full of knowledge, full of wisdom ang tao mga igsoon, dili yun dapat niya ikapasigarbo. Amen? Imo mabasa diha, the Lord says, the wise should not boast of their wisdom. Praise God, nor the strong of their strength, nor the rich of their wealth. Nag-ingon ang Ginoo
Hello? Klaro kayo, tataw kayo ang Biblia, mga igsoon. Bisang pag aduna na kay Team Digest ka sa bangko, mga igsoon, daghang mga bangko. Na kay daghang mga gideposito daghang kang kwarta. Bisag unsa pa nimo ka bright, mga igsoon, unsa pa kanimo ka talentado ka tao. Di ginaangayan nimo ikapanghambog. Hello? Di gina nato angayan, mga igsoon, ikapasigarbo. Unsay giingon diri sa 24, kung gusto ang tao magpasigarbo, ang angay niyang ipasigarbo, mao nga siya nakaila kanako. Oh, hallelujah. If anyone to boast, they should boast that they know and understand me. Oh, praise God, hallelujah. Napaka-bulahan nato, mga igsoon, nga dili ta mga intelihente nga tao, dili ta mga bright nga tao, dili ta sama nila ni Albert Einstein, dili ta sama, mga igsoon, sa mga, praise God, mga magiitang mga abogado, mga magiitang mga, praise God, halang mga maestro, unsa pa ng matanda ng mga, praise God, halang kurso. Yes, apan, ang angay natong ikapaghambog, mga igsoon. Praise God, halaga nga aduna tayo Diyos, atong nailan ng Diyos nga atong galagad o ginasimba, nakapangalagad na sa Diyos, mga igsoon. Yes, kung gusto ang tao magpasigarbo, ang angay niyang ipasigarbo, mao nga siya nakailakan ako. Kay ako ang Ginoo, maluluyon man, ug nagbuhat sa husto, ug matarong, o mao kining mga butanga ang akong kaymutan. Ako ang Ginoo ang nag-ingon niini. Ug karon ato makita sa kalibutan, ato naobserbahan ang kalibutan nga sa diha nga mga tawo murag mo aksyon na gani og angat. Sa nga tawo murag mo aksyon na gani mo asinso, mga igsoon. Dili malikayan nga murag mutaas po ng ilang garbo. Dili malikayan nga mutaas po ng ilang pride, mga igsoon. O magsugod na sila nga kini ako ni, kini gumikan ni sa ako ang diskarte, kini gumikan ni sa akong kakugi, kini gumikan ni sa akong praise God pagkakugihan. Praise God, halagdagan ng mga tao nga diin sa diha nga mo angat mo asinso sila, makalimot na sila sa Ginoo. Ilan ang kalimtan ng Ginoo, mga igsoon, apan gipahimangnuon ta karon sa pulong sa Dios. Kung angayan, praise God, kung sa may butang nga angayan atong ikapasigarbo, mga igsoon, dili ang atong mga naabot, dili atong mga nindot nga trabaho, dili ang atong mga profesyon, dili ang atong mga nahuman, mga igsoon, kung dili mapasigarbo ta nga nakailata sa Ginoo, mga igsoon. Thank you, Jesus. As a true real Christians, we have a lot of reasons to be happy. Amen? Muagri ba mo ini? Ingon isip tinuod nga Kristohanon, daghang mga butang nga ngayon ta magmalipay. Daghang mga hinungdan nga ngayon ta magmalipayon. Amen? Praise God, can you imagine? Praise God, hallelujah. Sa diha nga mituo ka, midawat ka sa Ginoo. Sa diha ka nga naghinulsul ka, sa diha ka nagpabunyag ka sa tubig, kung nadawat nimo ang balang Espiritu Santo, wala na kay angayan kabalakan sa imong kinabuhi. Magkaunsa man ang kalibutan kung may igsoon, wala kay kabalakan, di na ka mahingawa. Di na ka mabalaka, mga igsoon, unsay may tabo, ugma nimo. Praise God, di na ka mabalaka, mga igsoon, unsay may tabo sa sunod ugma, kay nga naman, aduna na kay asuran sa imong kalag. Apan kung ikaw ang tao nga, puno, yes, ning graduate ka na ng kursuhan, nakahuman ka ng kursuhan, yes, nakatrabaho ka, yes, praise God, na-enjoy nimo ang imuhang, praise God, trabaho, nagkanindot ka, mga igsoon, balay, na kay mga mayong, praise God, naabot, naghandag natigong sa bangko o kwarta, mga igsoon, apan. Kung walay assurance ang imong kalag, kung sa may kapuslanan ni anak ka, kung sa gingon sa Mark 8:36, what shall profit a man if he gain the whole world but lose his own soul? What shall profit a man
Unsa may makuha sa tao nga kung iya maangkon ng tibuok kalibutan, apan mapilihan siya sa iyang kalag. Unsa may bugti or baylo, presyahan sa iyang kalag. Usa plus kay ta mga igsoon nga diin nakapangalagad ta sa Ginoo. O kini karong kalipay mga igsoon nga atong na-experience na sinati nga atong nadawat, di nato tugutan. Praise God nga mapaytahan ta mga igsoon sa daghan sa kalibutan. Kung dili atong pilion mga igsoon nga magpalipayon ta gumikan sa kaluwasan nga atong nadawat. Praise God, gikan sa Ginoo. Tayo po ang pinakamaligayang tao sa ibabaw ng mundo. Hello? Kung na may tao nga malipayon tayo, kita na. Ikaw na, ako na, mga igsoon kay nga naman. Praise God. Nangalagad ta sa Ginoo, aduna kay assurance mga igsoon. Praise God, hallelujah. Atong dahil ko na ito pagpakan ng Ginoo mga igsoon. Thank you, Jesus. And now, praise God, Christian joy is an inner communion and fellowship with God, brought about through faith, mga igsoon, and made real by the presence of the Holy Spirit. Sumunod din siya. Ang kalipay na atong napatunan mga igsoon, kalipay sa atong kinasuluran. Hello? Dili ka nang kalipay lang mga igsoon nga temporaryo. Hello? Dato dahil ko na ito pagpakan ng Ginoo. Praise God, kaya ano man, mo'y kalipay mga igsoon sa diha na atong nasinati ang presensya sa Ginoo. Datay mga igsoon nga nakadawat sa Holy Spirit o sa Holy Ghost. Praise God, mo na'y panahon, mo na'y hay mga igsoon nga unspeakable joy ang imong na-experience. Unspeakable joy mga igsoon, dili malitok, dili maisugid sa pulong. Praise God, sa kalipay mga igsoon nga imong nasinati. O nasayod ko mga igsoon nga ikaw makatestify nini sa mga nakadawat na sa Holy Ghost o sa mga nakadawat na sa presensya sa Ginoo. Nasayod ko mga igsoon nga imo na ning na-experience. Kinsa man diri kaniadtong naulipon sa bisyo, ayaw kaulaw. So Muslim mga lalaki, nya during the time naka-experience ba ka og tinuod yun nga katagbawan or tinuod nga kalipay sa imong bisyo? Kabrating nakasuhay ka usa ka simanang pag-inom. O straight yun, wala yung putol-putol. Tulog adlaw na nag-enjoy ka to. Praise God. So, proven and tested mga igsoon din na lang kumusulti sa ako sa experience. Sa mga babae, aritang mga babae. Kisa may naulim kong dress pagka kinikuan ka na pagkatabian, nabuntag pa sa'yo, ito na, manong bahay na. Maghatod nagbalita. No? Ya, once pa ya, makasugod nagtabi, wala na ganun sa kay mga ikatabi. Magkunik-kunik na. Yang imong kitabian, bisan ta dili hiligog intriga, hiligog mga balita diha, makatando-tando na lang sa. Kaya maabot mo sa point pa nga, makarayt na sila gumikan, makarelate sila sa istorya. Praise God, apan hapit na lang, mahurot imong lahaway diha, hapit lang mag-gisi ang imong nabil diha, kung ba diha, panwala din mag-enjoy. Napatawa pero sa barangay hulog, napatawa pero silingan. Amen? Praise God, apan alam ka nato karon mga igsoon. Praise God, hallelujah. Sa diha na nga naka-experience daw, nakasinati ta mga igsoon. Praise God, sa mga pagwali pa lang, sa mga pagtudlo pa lang, sa mga pag-awit pa lang, o sa munta sa altar call mga igsoon, sa na nakabatyag ka sa presensya sa Ginoo, sa na nakabatyag ka sa sagahong sa Ginoo. Halos walay kabutangan sa imong kalipay. Halos mingon na ka nga nung karon pa mali. Kasi may nagkasway Diyos mga lalaki, nga nakayong paghanong karon pa mali.
Ganun karon pa man eh. Hagbay, taon-taon naman rin akong gipangita, taon-taon naman akong gitinguhapan, ganun karon pa man eh. Apan salamat nga dili maulahi ang tanan. Kung sa atong enjoy mga igsoon, ang kalipay sa kaluwasan nga atong nadawat sa Ginoo. Praise God, hallelujah, thank you Jesus. Atong pagpakan ang atong dayon ng Ginoo mga igsoon. Thank you Lord, hallelujah. So, o karon, atong hinumduman, anong kita nagmalipayon, gumikan kay ang kalipay nga atong na-experience tinuod. Hello? Praise God. The fact that not all people possess is not make it, or the fact that not all people who dwell in the face of the earth, behold, praise God, hallelujah, tungod kay ang mga tao karon mga igsoon, ang munang realidad, munang kamatuoran, nga nahimong magmalipayon lang sila gumikan kung ano sa mga bagong puta o na sila mga igsoon sa sitwasyon nga maayo o nindot. Apan sa panahon nga nasa problema, nasa pagsulay o panahon mga igsoon nga dili mandagan silang kinabuhi, maghari ang ilang mga kaguol o kabalaka. Apan salamat sa Dios mga igsoon kanato mga Kristohanon, mga yang mga anak, yang mga linuwas. Despite sa itong mga situation nga dili maayo, despite sa itong mga kahimtang nga dili maayo, muna hinungdan mga igsoon nga bisag adunay mga panahon nga dili magkasinabtanay mga igsoon ang pamilya, ba nag-asawa mga igsoon, adunay mga conflict, adunay mga paglalis, apan nganong sa adlong Domingo, nganong ato mga tinguhaon ng pagsimba, nganong buhaton sa Ginoo ato mga tuon mga igsoon. Yes, kinasayot ka. Praise God, hallelujah, ang nalipay sa pagpanalangin sa Ginoo dili matutunan mga igsoon. Yes, and our happiness mga igsoon, it is divine. It is not the same as worldly or earthly joy. It is divine. For God, it is the source and author. Kaya ang gigikanan ining tanan mga igsoon, mao ang atong Ginoong Hesukristo. Sa mo'y tag-iyan ning tanan mga igsoon. Praise God, it is inward. It is internal joy, which is not controlled by physical circumstances of life. Even in the midst of trials and tribulation, you can still have this joy. Ito akong ihatag na istorya nga bisan pa man nata sa kawalan, nata sa pagsulay, nata sa bartian, nata sa problema, pwede na itong piliin nga magmalipay. Wa ba ka masayong mga igsoon nga kung aduna kay balatian, aduna kay paminaw sa lawas, nya kung piliyon na nimo magmalipayon ka, nya muday ka sa Ginoo, pasalamat ka sa Ginoo, mag-awit ka sa Ginoo, maayo ang imong balatian or manindot ang paminaw sa lawas. Kaysa na kay bation nya sigat uno na nga nabana sa sakong uoy. Kapuya po sa akong lawas, oy. Nganong kapoy man kay na akong lawas? Di ba magsikal mo na wala, musamot tanan kapuyo na ka. Muna na nga nagaganahan mo simba, di nagaganahan mga igsoon. Kasi kan mo trabaho kay kapoy. Pero sa dihang, imong na obserbaran yung naglain ng paminaw sa mong lawas, ikaw na yung lawas. Pagpalain-lain diha, kay mo simba di Diyos Ginoo. Bahala kang maglain ng lawas na ato lang, praise God, no? Ato kang na-witness, mga igsoon na to ang song leader. So nakasense mo, nakawitness mo, mga igsoon, nakabantay mo nga, di na kayo mulukso, di na kayo mundagan mga igsoon, itong song leader, wala, naabtan sa sakit sa tigwang. Matanoon pa, pero naabtan sa sakit sa tigwang. O sakit ang hawak man, brother, wala na kay kauban. No? Tulo na mo. Diba, Sister Perslin, mapunin kang Brad Judrin usahay. No? Ikaw pat ko, kausay yung daras ako. Wala mo, tinahatag ka lukso mga igsoon. Apan wala himong babang mga igsoon, nga di isa mo. Praise God, minsan mo maawit. Kung hindi mga igsoon, praise God iyang nga, praise God sabot, nakinig ka na. Alawasa ka, pakapoy-kapoy ka, pasakit-sakit ka, bahala ka, basta kayo dahil ko sa Ginoo. Praise God, basta mo pasalamat ko sa Ginoo. Kung last mga igsoon, diri ko mag-end. Ang kalipay nga ato nadawat
magdawat sa kaluwasan ng igsoon, posible nga it can be lost. Pwede na mawala. No? Pero tanawa mga igsoon ng John 16:22. Dire ko mag-end. In the book of John 16:22. Nag-ingon sa John mga igsoon 16:22. Mausap kini ang mahitabo kaninyo. Karon magduol o nag-uol kamo apan makikita ra ako kaninyo pag-usap o malipay unya kamo pag-ayo. So nagigay kag-uol. Kalipay nga walay makaagaw gikan kaninyo. Hello. Ingna yung katapad nga walay makaagaw sa kalipay nga naa nimo. Walay makalipay, walay makakuha, walay makaagaw. Sa kalipay nga naa nato mga igsoon, walay bisan tao. Unbeliever wala, imo ang igsoon sa pagtuo wala. Kinsa naman ay makaagaw niini? Kinsa naman makakuha niini mga igsoon sa kalipay nato? Nga nasto kasing-kasing kita ra pud sa atong kaugalingon. It can be lost if we commit sin. Pwede na rin mawala mga igsoon kung kita makahimo og sala just like David. Si David mga igsoon when he commit sin against Bathsheba, di ba? Praise God. Atong mabasa din mga igsoon in the book of Psalms 51. Praise God nga nag-ingon na si David, restore unto me the joy of my salvation. So, kisa man tinudanay karon diri nga wa na magmalipayon silang pagpangalagan sa Ginoo. Mamarugtang tanang karon mga igsoon. Thank you, Jesus. The joy of salvation. Si David mga igsoon sa diha nga sa tanang away nahimos lang nagmadaogon, nagmalampuson mga igsoon sa ilang pagpakigubat. Praise God. Malipayon kay si David mga igsoon. O gani one time nga diin, praise God, human sa ilang pakig-away mga igsoon. Praise God, na naghudyaka sila, na nagsayaw sila. Praise God, hallelujah, na nag-aawit sila mga igsoon. Praise God, sa kalipay, gumikan sa kadaugan nga gihatag sa Dios kanila. O gani daghan po mga babae, mga igsoon nga asawa sila mga kaubanan nga miapil miduyog mga igsoon og pag lipay na nag-aawit sa na nagdaig po mga igsoon sa kadaugan, nagsilibrar sila mga igsoon sa kadaugan. Praise God, nga gihatag sa Dios kanila. Og malipayon kay sila. Og bisan pa man mga igsoon, praise God, sa kinabuhi ni David, malipayon sa mga igsoon nga nagkapagrelasyon sa iyang Diyos. Malipayon sa mga igsoon, praise God, hallelujah, nga diin sa tanang mga iyang giatubang nga mga hagit, mga igsoon or challenges, praise God, sa iyang mga kaaway. Praise God, malipayon siya kayo nga, praise God, iyang gisulong. Malipayon kay siya nga iyang giadto mga igsoon kay nasayon siya. Nahibalo siya nga magmadaogon siya tungod kay ang Ginoo nag-uban ug magtabang kaniya. But there's a time adunay usa ka, praise God, bisis usa ka panahon nga diin iya lang isugo ang iyang mga tao sa pagkig-away ug wala siya makuyog mga igsoon ug dito ra sa sapantawan magsun sa iyang balay. Ikaduhang andana mga igsoon ug dito iyang nakita ang asawa sa usa sa iyang sinaligan mga igsoon nga si Ruraya nga naligo mga igsoon ug mutoy hinungdan. Praise God, hallelujah, nga diin, praise God, sa iyang pagbuhat o paghimo og sala. Hallelujah. Mutoy hinungdan nga nawala ang kalipay sa iyang kasing-kasing. Usa ako nasabot mga igsoon. Usa ka butang nga diin dili na ta mahimong magpalipayon sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Usa ka butang nga diin wala na tay kalipay mga igsoon sa pagsimba o pagdaan
Sa panahon nga makahimo kitag sala. Sa panahon nga mahimo kitag kalapasan o dili na to mga igsoon isugid sa Ginoo. Dili na to isulti sa Ginoo. Kung hinungdan mga igsoon nga mawala na ang kalipay, mawala na ang excitement mga igsoon, mawala na ang kadasig, mawala na ang kainit sa pagpangalaga sa Ginoo. Gumikan sa sala nga atong nabuhat mga igsoon. Kapag nasayod ang Ginoo ni ana. Nasayran sa Ginoo ang tanan nga matag usa kanato walay perfecto. Nobody's perfect mga igsoon because we're only human. Ug napatan ini ibabaw sa kalibutan mga igsoon nga madangog, makasasala nga kalibutan usahay, makontaminar ta usahay, maimpluwensyahan ta. But the good thing is mga igsoon, ang atong Dios nga galagad mapinasayloon, ang atong Dios nga galagad mahigugmaon, o gusto niya mga igsoon nga sa atong pagpangalagad kaniya dili makuha o dili makawa o dili mawala ang kalipay mga igsoon. Pusa naghangyo siya kanato ug nag-awag kanato nga sa atong pagpangalagad kaniya. Pagmalipayon ta always mga igsoon. Pusa karon kinsa man kanato diri mga igsoon wala nay kalipay sa pagpangalagad sa Ginoo. Sa sign mga igsoon nga diin ano na tay sala nga nabuhat at tubangan sa Ginoo. O dili gusto ang Ginoo nga ato ng tagu-taguan mga igsoon, dili gusto ang Ginoo nga ato ng imon nga sekreto ato nang i-defend mga igsoon ang ato mga kapagkasan at kasalanan nga nabuhat. Kung dili atong pangayuhan ka nagpasaylo sa Ginoo aron mo balik ang tinuod nga kalipay sa kaluwasan nga atong nadawat sa Ginoo. Pwede ba mo rita sa tubangan mga igsoon? Ay ko Lord. Ay ko Jesus. Ay ko.